Duha ka mga nagapanghimo og peking PUV identification ang nadakpan sa entrapment operation sa San Pedro Police sa Davao City. Gibutyag ni Police Major Michael Oyanggurin, ang hepe sa San Pedro Police sa GMA Super Radio Davao, nga nanukad ang ilang operasyon sa tabang sa City Transportation and Traffic Management Office. Diyang nakadakop kini og peke nga PUV ID sa usa ka taxi driver sa Davao International Airport. Gitug-an matud pa sa taxi driver kung asa nga gipahibo ang mong ID. Hinungdan nga gikasa ang operasyon nga nahimutangan niini sa Bolton Street, Davao City. Nadakpan ang usa ka lalaki ug babae nga nagapameke og ID. Nakuha sa posisyon sa mga dinakpan ang usa ka peke nga PUV identification card, computer set, printer ug laminated machine. Pasakaan og kasong falsification of public documents ang duha. Gisulayan sab sa GMA Super Radio Davao nga makuha ang bahin sa mga dinakpan apan midumili na silang muhatag og dugang pahayag.